Nakaani og lain-laing mga reaksyon sa publiko ang pagpatuman sa 20 pesos matag kilo nga bugas dinhi sa Visayas. Sa Iranta, pinaagi nining report. Sa Mandaue City Public Market, human gianunsyo ang umaabot nga rollout sa tag 20 pesos nga kilo sa bugas, doon na nakunoy mga nagpangita niini. Apan ang mga manindahay, may pasabot sa mga customers, dili pa kini available. Paabot kami sa muabot nga nagtaytan tag 20. Dili yun nga. Baligyan mi tag 20 nga mo kumpra mahal, baligyan pwede sa kami. Lisod na. Mag-lisod na. sa mga taong nangita ka ganyan na napoy 20 o sige tubag nimo. Kung ingan nga, asa man ka nakadungog ba na siya? Ibalita ka nga po nakadungog. Ang ubang customers na kuryoso usab sa klase sa maong bugas nga mapalit sa ubos kaayo nga presyo. Mutanaw di ko palit kay nga tong sudan way lami, ang bugas way lami. Sao na lang. Laki pang pipila ka mga talisay nun sa puro Kamungkay Barangay Poblasyon ang nakapahimo sa tag 25 pesos nga matag kilo sa bugas nga gitanyag sa Sugbo Merkadong Barato sa lalawigan sa Sugbo. Gilusan ang maong programa November 28, 2023 sa dakbayan sa Talisay nga mapalit lang sa tag 20 pesos matag kilo hangtod nga nahimong tag 25 pesos. Milungtad kini sa Mayo sa miaging tuig. Si Jaina fabrikante nga may unom ka mga anak miingon nga dakuntabang kanila ang barato nga bugas kay limpyo raman usab og lami pa. Yang gisaysay nga sakto ang makaon sa ilang mga anak, ilabi na nga ang iyang bana mukita lang og 800 pesos matag simana. Apan karon ilang pasubraan pagluto ang pamahaw nga ilang hikayon aron lang maoy ilang ipaniudto ang sobra niini. Adunay adlaw nga kaduha na lang siya ug ang iyang bana mukaon aron makakaon og tarong ang ilang mga anak. Katabang-tabang sa de. Minta lagi barato na ron ang bugas kay galisod man kay meron. Nga way ka palit mamahal kay bugas ron. Samtang paiguon na niining senior citizen nga may upat ka mga sakop sa pamilya nga mukaon na lang kaduha matag adlaw. Tunga sa kilong bugas ng ilang lungagon matag adlaw nga paliton gikan sa 1,400 kada semana nga kita sa 65 anyos niyang bana. Samtang kining 59 anyos nga e-bike driver usa sa naglaom nga matuman ang gisaad nga tag 20 pesos nga kilong bugas. Ningkamot ko ng bugas. Unahon jud namong bugas. Bahala na lang. Pusod ara mamig patis gud pwede ra patis target ana asin. Basta nala importante bugas jud. Mayon tato, barato ron tato. Ano na uban nga wa mo bilib sa programa sanglit limitado man kini sukway sa nahaunang saad ni PBBM nga ang tanan makapahimos nga wa gyud mahitabo. Samtang uban nagduha-duha man apan nagpasulabi ang ilahang pangindahay nga matinuod ug basin maapil sa pagpahimos sa 20 pesos matag kilo sa bugas. Sama nining magpartner nga Pinay ug Biljan National nga malaumon nga makahatag og kaayuhan sa kinabag-an ang P20 program. Una nini gipahibaw ni Agriculture Secretary Francisco Laurel nga ilusad sunod semana ang programa kini human sa tigom ni Presidente Marcos uban ang mga gobernador sa Central, Eastern ug Western Visayas nga may pilot area sa programa. Di ko mutuan na. Mutuo ko 20 kilong bugas tanan dili lang NFA. Apil ng ganador ay buri tanan diha namin mutuo nga bugas nga 20 rang kilo. Di kay pilion ang bugas nga kanang makakabuhi. Hindi ko mutuan ng tag 20 oy. Sunod semana naman kuno. Paminahon lang nato kung kuan matuman ba na nila. Kung naa man gani ang 20, mas labing maayo. If it can go back to 20 peso, it would be nice for the whole country, I suppose. Mas may good nga tanan tindahan kung mao nay presyo 20 nya pilion raman. Kana kay natuman naman ang 20 pesos mas mayo pagid maubos pagid. Ako si Nico Sireno. Ako si Femery Dumabok. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.